na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Ayolig gusto kong agipaanhi ko nga akong inahan. Dili ni mo siya tinuod ga inahan. Ha? Sinagup ka lang. Mo ka nagisulti ni Don Faustino. Mong dili mo angay panhion ang nagsagup ni mo. Nga naman, madam. Unsa mo gi problema ni mo? Ikaw ang dunay problema. Tungod na nang gibuhat ni mo pagpatungaan ang napadako ni mo. O unsa may problema kung mo tungang ako mama Krising din eh? Doon na ba ko'y nasupak kabalao din eh, madam? Kung buhi pa si Don Faustino, dili gid mahitabong musugot siya nga may mo anis mo mga kaila dinhi sa mansyon. Wa na si amahan, madam. Gawas pa, pinangga ko ni amahan. O nahibaw ko, nga kung buhi pa siya, dili gid siya masupak nga gipaanhi ko ang babae nga naotangan ako sa akong kinabuhi. Busa, kung unsa man ka ng problema ni mo bahin sa panugo ni amahan, wad-a ka na si muhuna-huna. Mitahod ko ni mo, madam. Busa, tahurasab ko. Sige. Mo magkay imong gusto. Ikaw masunod. Andabo na nako paniud ko. Madam! Lain magkikaayog sinutihan si madam. Bisa nun sa una kong tanaw. Huwag siya makauyon nga gipaanhin ako sa mansyon si Mama Krising. Di ba lang ko ni mo ipaila-ila si mo inahan, ila? Oh, Joel, naadi ka diha? Ay, itong tagda si madam eh. Giango-ango na tingali itong tiguanga. Magbuot naman noon siya ni mo. Kung kinsa ang mga tao nga imong basakon ini mansyon. Ipaila-ila unya ko niya, ha? Sure. Ako na siyang papahawayon sa kwarto. Kutawan ko nagkapis, Mama. Pagkaswerte gyud ining Ella. Swerte sad ko. Nga ako gyud siyang giatiman. Ma? Gidan anti kagapi. Salamat anak. Unsa man na imported na? Oo, Ma. Mahilig man important si amahan. Mao ba? Isog di ay na. Ang bebe, akong tilawan. Hinay-hinay lang, Ma. Mapasok ka. Okay. Init patuod kaayo. Ma, dili na lang ko maglangan sa kung tuyo ni mo, ha? Tuod. Nganong kipaanhi ko nimo dinhi. Unsa may tuyo nimo nako? Imo na ba kong papuyon dinhi, Ella? Mahimo ka ayo, Ma. Pero, unya na kun magunita na gyud nako ang mga papeles nga magmatuod nga ako na gyud ang tag-iya ni ining maong mansyon. Ha? Okay, sab. Nala sige pangutana na. Ma, nakaani na ba ka ining dapita? Ha? Wa. Karon pa gid ko makaanhi din eh. Bisan sa lungsod, Ma, or sa mga lugar nga dool-dool din, eh? Karon pa gid ko makatunob ining dapita, Ella. Mao ba? Ikaduhang pangutana, Ma. Sige. Unsa man kanang ikaduha nimo pangutana? May kaila ka bang babae nga ginganlan og Arabella? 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 Kuan. Ma, hinumdumig maayo. May nakaila ka bang Arabella? Higala ba nimo si Arabella? Kuan. Wa man. Ma, importante kaayong mahinumduman nimo kanang maong pangan. Naguna-una bitaw ko. Sige. Ako unang hinumduman ha. Sukad pagyud sa bata pa ko.
Hey, Eric. Nagtungok lagi ka din sa gawas. Nagbahangin lang ko din, Wilma. Naa naman ang inahan ni Ella. Wa ka magkuna-una nga paanhion sa nimo ang imong amahan o di ba ang imong inahan? Ha? Oh, misiga magkod ng mata ni mong Eric. Si Papa Lucio tuod. Kumusta na kasi? Uy, Lucio di angan sa imong papa? Oo. Aw, paanhiya sad siya. Kaya ako sang paanhiyo ng akong mami ima. Di na lang damag sinasina ni Ella, Wilma. Makahimo siya sa pagpaanhi siyang Mama Krising. Kaya siya naman tag-iya sa mansyon. Bisag unsaon. Wa man gyud ko'y mahinumduman nga Arabella sa akong mga nakaila-ila. Mao ba, ma? Mao ka na. Bisag unsaon ako sa paghuna-huna, wa gyud ko'y nakaila nga Arabella. Faustino, ma. May nailan kang Faustino? Samot. Wa ko'y kailang Faustino. Carmela, ma. May kailan kang Carmela? Carmela? Wa man sad ko'y kailang Carmela. Mao ba? Tuod. Nganong alam man ang imong gihatag nga panganak ko, ma? Ah, kana hinoon. Makatubag ko nimo ni Ana. Ngano man, ma? Maong Ella ang akong gingani mo. Kay maunay nakatatak sa lampin nga giputos nimo. Sadyang nakit-an ko ikaw sa gate sa among bahay. Unsa? Nganong karon naman ko ni musultihi, anak, ma? Ay, nalimot naman ko anang bahina, anak. Nawa naman sa gud ang lampin nimo nga dunay tatak nga Ella. Mao nga, wa na ko makasugwilo nimo ni Ana. Ella? Ang tatak sa kong lampin? Kuan kanang giborda gyud kini sa kilid sa imong puti nga lampin. Mao nga, Ella na lang sad ang akong gihingan nimo. Mao ba, ma? Nagduka naman ko. Ngawa pa gani ko kapaniod to. Ay, sige, ma. Mga on-una ta. Una ti kayatod sa mahimo nimong kwarto. Dali, ma. Mga naog ta dito sa kusina. Eric, kao na diha. Pabuton ako si Ella ug ang iyang mama. Kami ra magdungan. Madam, nga naman magkitingog-tingog diha, madam. Ay ko ninyog tagda. Hello, guys! Mao din akong mama. Si Mama Krising. Siya mo'y nagpadako na ako aron mahimo kong himsog og kusgan. Tita, din man sad nimo na puniti si Ella. Ha? Kaming tanan dinhi pulo sinagop. Ako, didto ko sa lantay mapuniti sa akong mami Emma. Ug ako sad, dito ko sa trabahoanan mapuniti ni Mama Lucy. Patay na lang si Mama Lucy. Ako sa may park. Nagjogging si Papa Lucio sa diyang nakit-an ko niya suod sa karton. Sa gawas sa among gate na ko mapuniti si Ella. Gibutang siya og basket. So kitang tanan di ay pulos linabay sa atong mga ginikanan. Kung sa ikasulti ni mo nini, Madam Lily, ha? Ayaw kong epel sa inyong mga pangutana. Hmm. Kaya ko'y kalibutan kung diin mo gikan. Kaha, madam? Wa ko'y kalibutan kung sikin sa mo. Busa ayaw ko niyo pangutana kay wa ko'y ikatubag. May katubag ka, madam. Dili ka lang gustong mo tubag. Pangawa na mo. Ayaw pagdaghang sorte sa panagkaon mo. Ayaw na lang ninyo glabda ang inyong o. Ang importante nga may masunod mo gikan sa usa ka pilantropo. Mao ning imong kwarto, ma. Hala. Kanindot gud ini kwarto ha, Ella. Kadako sa higdaanan. Mao lang kini ang bakanting kwarto dinhi sa taas. Ang uban, tuan na sa ubos. Okay na kaayo ko din hi, Ella. Sige, ma. Pahuway na lang diha. Okay. Ako ni bahala din sa kwarto. Okay.
Ella? Oh, Eric. Nagkasultimik si Mama ganina. Pero, matod niya. Wagi ko na siya kaila sa mga tao nga akong gisgutan na ining dapita. Ilabi na gyud ni Arabella. Oh, basin nalimot lang siya. Wagid ko na siya kaila nga Arabella. Wa ba mo siya pakita sa inyong hulagway ni Arabella? Gusto, no? Ako ning ipakita ni Mama Crising. Joel, Yan ang niya pa man ka sa akong kwarto. Gawas na dito. Adto katog sa imong kwarto. ani lang good ko good. So? Lain na pamati na ko karong gabi una. Unsa nam sad na? Kano sa ihatag sa abogado ang mga papeles o ang kwarta nga atong nasunod. Nga naman. Unsa may plano nimo? Mubiya na ka din. Dili oy, mabiya good town. Ani una ko dinhi oy. Oh. Oh. Unsa to? Mila ko po ang pungbong Joel, gikan sa pikas kwarto. Bakante man ang kwarto ha? Dili na oy. Naa diya sa bakanting kwarto pakatulgan ni Ella ang iyang mama Christine. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!